Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta ni San Antonio de Padua, pari ug doktor sa simbahan. Usa ni sa mga sikat sad kaayo nga mga santos sa atong simbahan. Ning ending ni siya nga kauban sa order sa mga Franciscans. Mao pay pagsugod-sugod sad sa Franciscan orders aning iyang panahon. Natawo siya 1195, namatay sad siya 1231. Niya mga 35 years old siya ato. Niya na canonize dayon ni siya 1232. Usa lang katuig ang milabay na canonize na siya. Si Bishop Chupilo Kamumot, pila na nakatuig ikas pagkamatay. Karon venerable na. So mga kuana mga 28 years nang nilabay niya ikas ang pagkamatay, karon venerable na. Si San Antonio de Padua, aulis dan gyud usa ka tuig. Mga sobra day gamay kay May man siya namatay 1231, na blessed siya og na-canonize 12 June okay ba 1232. Basta mga 1 year kaning ma-canonize ka sa simbahan within 1 year gikan sa pagkamatay, pasabot buhi pa mura na ka og santo. Kanang inyong tupad buhi pa man na, tan-aw ninyo unsa man na, murag santo o murag demonyo. Mao na magampo ta mga igsoon nga ang grasya nga nadawat ni San Antonio de Padua mo makaambita sa iyang kabalaanon o padayon natong iampo nga mahimong balaanon ang kinabuhi sa mga tao sa kalibutan, labi na nato mga magtotoo, labi na dinhi sa atong nasod. Ato sang iampo nga mahimong balaan ang kinabuhi sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang dinhi sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kadamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, gihatag mo sa imong katawhan si San Antonio nga bantugang magwawali og tig pangama alang sa ilang mga kinahanglan. Itugot nga tinabangan niya kaming nagasunod sa mga pagtulunan sa kinabuhi ni Kristo, mag-ila nga ikaw maoy nagpailawom pagtabang kanamo sa tanang mga kalisdanan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Sinabot nga taga Jezreel may parasan didto sa Jezreel tupad sa palasyo ni Akab, hari sa Samaria. Usa ni anak kaadlaw si Akab miingon kang Nabot, ihatag kanako ang imong parasan kay tamnan ko kinig mga utanon ug duol ra usab kini sa akong palasyo.
Ilisan ko ikaw ug mas maayo pa nga parasan kay niini, ug kun dili ka muuyon, paliton ko kini. Apan sinabot miingon kang Akab, dili mosugot ang Ginoo nga ihatag ko kanimo ang nasunod ko sa akong katigulangan. Ug si Akab nasuko nga mipauli sa ila tungod sa gisulti kaniya ni Nabot. Mihigda siya nga nagatubang sa bongbong ug wala mukaon. Apan si Jezabel nga iyang asawa, miduol kaniya ug miingon, nganong naglagot ka man og dili mukaon? Si Akab miingon kang Jezabel, tungod kay gihangyo ko sinabot nga paliton ko ang iyang parasan o ilisan ko kiniglaing parasan apan iya akong gibalibaran. Si Jezabel miingon kaniya, hari ka man ka sa Israel, bangon og kaon og paglipay kay ihatag ko kanimo ang parasan ni Nabot. Busa si Jezabel nagsulat og ipirmahan niya sa ngalan ni Akab og gisilyuhan niya sa silyo ni Akab og ipadala niya kini sa mga kadagkuan sa Jezreel. Gibutang niya didto sa mga sulat, pagpuasa kamo, tiguma ang katawhan o pasidunggi sinabot. Palingkura sa atbang niya ang duha ka bugoy, o ipasumbong nila sinabot, nga gitunglo ang Dios ug ang hari. Unya, dad-a siya sa gawas, ug batua hangtod mamatay. O gibuhat sa mga tao sa syudad ug sa mga kadagkuan, ang gisugo kanila ni Jezabel. Sumala sa sulat ni Jezabel, nagpuasa sila, gitigom nila ang katawhan o gipasidunggan sinabot. Sinabot giakusar sa duha ka bugoy at tubangan sa katawhan. Sila miingon, gitunglo ni Nabot ang Dios o ang hari. Busa gidala niya siya sa gawa sa syudad o gibato hangtod namatay. Gipahibalo nila si Jezabel nga gibato og patay na sinabot. Sa pagkabalita gayod ni Jezabel nga gibato na sinabot og patay na siya, miingon siya kang Akab, lakaw panag-iyaha ang parasan ni Nabot nga wala niya ibaligya kanimo. Patay na sinabot. Busa miadto si Akab og ipinag-iya niya ang parasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo pamatia ang akong agulo. Ginoo pamatia ang akong agulo. Patalinghugi ang akong mga pulong, o Ginoo. Pamatia ang akong mga panghupaw. Panumbalingang akong pagsangpit og hinabang, akong hari og akong Dios. Ginoo pamatia ang akong agulo. Sa kadlawon gidala ko ang mapaabuton, ang akong pangaliya sa imong atubangan. Kay ikaw, O Dios, dili malipay sa kadautan. Walay tao nga dautan nga magpabilin uban kanimo. Ang mapahitason dili angay nga mobarog sa imong atubangan. Ginoo pamatia ang akong agulo.
Kaaway mo ang tanang nagabuhat ug dautan. Gilaglag mo ang tanan nga nagsulti ug bakak. Kay supak sa Ginoo ang mahigugmaon sa dugo ug ang malimbungon. Ginoo pamatia ang akong agulo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo sa giingon kaniadto, mata bayrag mata ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalos sa nagbuhat kaninyog dautan. Kung sagpaon ang tuo mong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kamisa dentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro, pasana kini og 2 ka kilometro. Kung may mohangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya ug ayaw balibari ang buot mohulam kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining mga pagtulunan sa Ebanghelyo nga ato karong gibasa, mao ni mga paborito na kong example. Ya, ganahan mo aning iyang mga sugo. Di mo ganahan. Kanang sagpaon imong pikas aping pasagpang pikas. Kanang kung kuhaon ikiha haron kuhaon ang imong kamisin ipadala sa kamisa dentro. Kung pugson kag papasan og 1 ka kilometro himuong 2 ka kilometro, ganahan mo ana? Oh, tanawa. Mao na dinhi sa atong tubag sa Salmo, unsa tetong tubag? Ginoo pamatia ang akong agulo. Unsa maning panganduya, unsa maning pagampo ni tungod kay nagkalisod o pagampo ni tungod kay hayahay ang kinabuhi? Kay nagkalisod, way kwarta, tingali masakiton, tingali gidaog-daog, gilibak, gidaot, gipersecute, gilutos. Mao ni mag-agulo gid ta. Gisakitan. Nya kining mga sugo ni Kristo, dili ni siya makahatag na tog kahayahay. Siunan ka nagnay mo kuha sa imong butang imbis imong bawion pun-an na hinoon. Nya og sagpaon kay pasagpa pabali-bali lag sagpa. Pulos ni sakit oy, mag-aguo kita ni. Nya inigingon nato, Ginoo pamatia ang akong agulo. Unsa may tubag sa Ginoo? Unsa kay tubag sa Ginoo? Ang iyang sugo, sagpaon ka, kulatahon ka, okay lang.
daog-daogon ka, papasanon kag karga, times 2. Times 2 ang gidayon. Nya human, nihaampo din ka, Lord, sakita ani, oy. Ana, nya, maminaw man gina siya sa atong agulo. Di ka mo ago, patid-patiran ka sa imong bana, kulatahon ka, ago ka eh. Nya inigampo ni mo sa Ginoo, sa kay tubag sa Ginoo. Nainiingon dito, agwanta lang. Posible yun. Di ang iyang tubag, tumana ang akong mga pulong. Mo na diha, ayaw paglipay tungod kay ang imong bana o ang imong silingan o ang imong ugangan bakaha, mihunong na sa pagdaog-daog nimo, mihunong na sa pagpasakit nimo, pero paglipay tungod kay nakatuman kas akong pulong. Kanang pagtuman sa pulong sa Ginoo, mga igsoon, labaw pa kuno na sa maayong panglawas. Matod pa ni King Solomon, ang pagtuman sa imong kabubuton, labaw pa sa maayong panglawas, labaw pa gani sa akong kinabuhi. Yan na siya. Bitaw. Di mo to. Ang pruiba ni ana, si Saint Francis of Assisi, o pipila ka mga santos nga nagsunod sa iyang kinabuhi. Usa na ni ana si San Antonio de Padua. Portuguese man ni siya. Dato man ni siya kaayo. Anak man ni siya dato. Ang ilang pamilya, ang ilang clan, mga tinahod man nga mga dato. Parihasad ni Saint Francis, dato. Pero parihasad sila kinabuhi. Gibiyaan nila ang kadato o nagpuyo isip usa ka hermit. Nawa nagi kwarta. Nganong ilam itong gibiyaan nga hayahay man tato, dito naman hinoon ni puyo sa kahimta nga mag-ago kag wa kay kaon, gutman ka, usahay daog-daogon pa kay makililimos lagi mga naong. Pero dito siya na attracted, dito siya ni puyo, gipili to niya nga puyan. Ang plano siyang ginikanan nga nindot kaayo para sa iyang maayong kaugmaon kay bright man kay ni sa tanan. Bright kay ba? Promising yung kayo. Batanon pagod. Pero tinagodan ninyang daghanag achievement. 19 years old. Wa na. Inila na kayo ni siya. Pero nganong iya manggibiyaan, niya nisud man siya dito atong kinabuhi nga porting lisura. Tungod kay ang iyang tumong, asa nako pwedeng tumanon kung mahimo in a perfect way ang kabubuton sa Ginoo. Nya ang iya nang nakita kay bright man siya. Kung bright man gud ta nga na-align sa Ginoo ang atong ka-bright ba, kakita tas tinuod. Ang iyang nakita nganong si Jesus, puparihas sa di Saint Francis of Assisi ba, ang iyang nakita nganong ang Ginoo nga tag-iya sa tanang bahandi sa kalibutan, mipili man sa kinabuhi nga kabus ug mipili sa kamatayon nga bitayon sa cross. Unsa may naa ng kakabus ug kanang cross mo nay ilanggi pamalandungan. Nya nakita nila nga mao di ay makapasuod na tog maayo sa langit. Ang kakabos di ay ug ang cross kay si Kristo gasigi man sa ingon, bulahan kamong mga kabus, bulahan kamong magpakamatay para sa inyong gihigugma, di ba? Ana, nganong mingaw man kay mo mga naong, wa gyud mo kauyon ani. O na inig uli ninyo sa balay, mulahi gyud ngatong batasan kung tinuod tang nahigugmas pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, lahi. Natanawa si Akab, kanira ba sa Akab, maura ba tingali ni katong hari nga gi-suportahan ni kuan, Propeta Elias, no? Katong gitagaag uwan, iya pa yung gi-persecute si Elias, siya pa gitagaag uwan. Karon nangilog na sa giyuta. Sunan ka? Dako kay siya giyuta, kay hari siya. Naalay gamay kayong yuta, kilid siyang gingharian, nga gusto niyang angkonon, niya wag gibaligya, di siya katug. Mura sa tingali ni siya hari sa Russia o hari sa Ukraine, dako na kay sila gahom, dako na kay sila giyuta.
Pero tungod kay naay gamayng desisyon nga di nila kayang dawaton, di sila katog. Kinahanglan yung gubaton ning lungtad na nirog pila na ni kabuan ang ilang gubat, dako na kay kadaot nga nahatag sa kalibutan ang ilang panaggubat. Tungod lang anang gamay kayong butang nga di nila kayang dawaton. Usay ngon ana biyata no. Na kay 100,000 na kwarta, nga nay nakautang ni mog 10,000, di jud ka katog nganong di gid siya mobayad bisag partial na lang. Di katog. Dako kay imong yuta, dako kayong yuta. Ana, muhangyo lang imong silingan o agianan nga usara gyud ka metros nya straight ngadtong mga gamay mga napo sad ka metros so 100 meters nya ang imong yuta niabot og mga 2-3 ka hektarya. Di jud ka mohatag kuralo na hinuon imong maayo, piit na gyud hinuon kay imong silingan, dako kay imong yuta dito bakante, buangon ka. Nya kun ilogon ginas imong silingan di jud ka katog, ikiha gyud, sige yung hearing, binubuay gyud kwarta para lang anang gamay kayong luna. Karon mao ni nakita nila ni San Antonio, nila ni San Francisco, insya ang kanhi di ay pagsigig pangitag hayahay nga kahimtang sa kalibutan, daghan kag kwarta, gamhanan kay ka, kanang sundon gyud kas mga tao, kadang dako gyud ang imong yuta, mauban pa diha imong gahom ana. Mao di ay ni ang maghatag og kahasol nato, mag-agulo ang atong kalag. Og mao ni agulo nga kitay nagbuhat. Mas maayo pag mag-agulo ang atong lawas, nagibuhatan tas atong silingan kay malinawon ang atong kalag. Kung nagtuman ta sugos Ginoo, kulatahon kas imong bana, di man ikay ni kulatan nimo ang imong mang bana. So ang imong lawas nagagulo, pero ang imong kalag gasigig ingon nga I love you very much. Salamat, natuman gyud ang sugos Ginoo. Sagpaon imong pikas aping ipasagpa ang pikas, din agi ni sagpa patid na gini kulata. Di ba? Lord, napasobrahan og jutay. Wa man nagisultis Ginoo patiran ka, kulatahon ka, wa man nasobrahan. Nganingon man ang Ginoo, kung kamo magtuman lang sa akong mga sugo, wa mo'y mapaabot didto, mura ra mog sulugoon nga nituman, kinahanglan gyud nga mosobra og jutay. Ana, haron duna kuno tay merit. Kay ang sulugoon kuno nga igo rang nagtuman sa sugo sa agalon, dili angay pasalamatan. Ang isulti kuno sa sulugoon, igo ra siyang maingon, wa ay di ko angay pasidunggan, nagtuman ra ko sa sugo. Kana gyung mosobra, o di mas malipay ka, tuko na kas imong bana, iparok na kas bungbong sa kani, sobra gyud. Ang saban, o kan mana? O yun mana? Mga yawanon man day mong tanan. Nagdungan yung uog lingo. Apil lang sa siguro ning nagtanaw na to sa online otro sang mulingot. Hey, di ko ana. Mo ganitong batasan, mag-agulo ang atong kalag. Ug dili makatambal ang Ginoo ni anang maong pag-agulo. Ngano man ato mang binuhatan. Di man na siya motambal kun atong binuhatan. Pero kung kita mo gibuhatan niya ang atong kalag, kanunay mutuman niya, hupayo niya ang atong mga kaguol. Munang mahibong ka sa usa ka tawo nga purtig yung lisuras kahimtang, pero grabe ka malinawon. Munay gibati ni San Antonio de Padua. Pagkalisod tan-awon siyang kahimtang, nagpuyo nga naginusara, purting pobriha nga tiniilang maglakaw, magsigig pakilimos usahay para itabang sa iyang isig katawo. Kapait niya magtanaw ka purti maning datu ang tawhana, ngano maning galisod-lisod man ni siya, kalisod ba sa dani iyang gibuhat. Pero ang kasing-kasing ni San Antonio, perti ka malipayon. Mura sa si San Roque ba? Nga nang galisod-lisod man siya. Ug misulti lang gin siya nga ako mao si Roque, ang anak adtong imong gipulihan dinis among balay. Siguro gito nga ang iyang uyuan mo, imo gito, uy, ikaw ba din ni dong? Ari-ari nga ni dong. Ati manunti ka. Wa man sa siya musulti, nagiingnan siya, ikaw no, spy ka din hino. Buangon ka no. Ana, sanong-sanong rapod siya. Agi preso siya dito sa underground siyang balay o gipatay siya dito sa iyang pagkaway kaon o sa iyang sakit niya. Nganong galisod-lisod magito siya tungod kay ang iyang kasing-kasing
wa na magkinahanglan og kahayahay sa lawas. Kani man kung magsigitag sunod sa pulong sa Ginoo mga igsoon, testingi ragod ninyo, testingi lang, bisag ugma kutob. Karon lang adlaw, suway. Ayaw gyud supak sa sugo sa Ginoo, bisag unsay sugo sa Ginoong nihaom sa imong kinabuhi, ay gyud supaka. Di ba? Hayahay kay imong paminaw. Ano bang wa jud kay sa ba? Nindot jud kayo. Di na kamuyaw-yaw sa imong anak nga nabuang sa cellphone, imo na hinong siyang tagaag snacks, ana. No. Kanang imong anak natapulan kay imong laba, imo na hinong kwaon ang iyang mga bulingon kay imong labhan. Anong di man yapon mo yun? Kanang testingi ba? Ang imong bana nga mouli kagabi hubog hapit kada gabi hubog mouli nga imo dayong putak-putakan og yaw-yaw karon imo nang atimanon tagaan na nimo og unsay iyang gusto imo pang hilot-hiloton ang inig higda kay maglabad biya nang anang hubog ako pala hubog biya sa kung labad biya nang usahay walay mo hilot dito pero nindot sa nang ikay mo hilot-hilot ingon na imong bana nayabag naman tingin ning asawahan ano naman yung say nakaon ani ana testingi di ba pagka malipayon sa imong kasing-kasing kana bang mobuhat ta unsay gisugos Ginoo mawa mga atong sala muhayahay dayon na dinhi mauna na nga mahimong balaan ang kinabuhi una si San Antonio de Padua porting daghana sa iyang nahimong milagro nga buhi pa siya batan-on pa kaayo 35 gud iyang edad namatay ako ni sud kog seminaryo 31 akong edad napari ko 40 akong edad. Karong pitsa 22 aning Hunyo mo 18 nako katuig sa pagkapari. Nya makaabot pa November 24 mo 59 na akong edad. Na. Pero nag-ago giro nang akong kalag kay nangandoy kong daghan pang mopalit og slot. Nangandoy bitaw ko ana di man na para sa akong lawas mo bitang dili ko mag-celebrate og kinagmay lang sa nina kong paagi ba di ko mag-celebrate nga ako mo itagbaon mo celebrate ko pinaagyan tong feeding at sa mga kapilya sa mga lugaw niya ika-22 niya ang ako nga magpakauaw jud kog ago og pangayo ninyo palit mo tag sa kaslat kung nalipay mo sa akong pagkapari haron mudaghan gahapon nahalinan ta og 103 kaslats. Pakpak. Nga ako na sa nang giihap nga murag part nas inyong pahalipay sa akong pagkapari. Pasalamat ninyo simbahan. So niabot nag 549 slots ang para sa pasalamat sa akong pagkapari. Di ba? Pakpak na sa. Kun punanig mga dublihon ni kaduha ugma aw karon di ay awa na daghan-daghan na ning halin ani abot pitsa 22 ubay-ubay gitag mahimong halin kanindot unta nga dili na kay magdugay makasugod na ta sa atong proyekto nga dako-dako kini atong kining atong kumbento nga tukuron kun mahitabo ni karon ba pitsa 30 no tos kapilinya ro mga tao kasagaran daghan kay ron ditong mga tao misa sa alas 5 tungod kay nakatampo sa dangato ditong paningkamot kitang mga parishioners dinhi online o territorial sa pagtukod niadto karon malipayo na kayo ang mga tao og masinati nila ang Birhen Maria nga nagpabaha na sa iyang grasya didto makatukod sa tadinhig mga additional nga mga developments maghatag ni kalipay o kabalaan dili sa atong kinabuhi kung dili sa tanan yung katawhan nga moanhi dinhi nindot kay na kadako anang grasya niya mga matay man kita samang San Antonio namatay man kini siya 35 iyang edad nga buotan kay ni tanan kamo pa bang medyo may pagkabuangon so sa ato pa alabaw nako ato pa mga patyonon sa ta pero kanindot nga mga matay ta nga porting suura nato sa Ginoo kay gibukbuk nato tanan natong paningkamot para sa iyang simbahan para sa iyang lugar diin iyang ipabaha ang grasya para sa katawhan mo ni atong gibuhat karon dinhi
Muna, congratulations sa namalit. Sa wap kapalit, suway ninyog palit. Tanawa, di ba, makaingon gin mo, lahi ra gyud, makaadik di ay. Gini rin ako katong kapapicture na ako ato sang adlaw. Inako, unya, picture ta, picture ta pa din. Gapon, perting kapuyag, pinictura ya. Unya, din siya ga, nipalit naman may padir. Hanto na lang hinoon, mura na lang ilang nabatasan, inipa-picture di humana kog misas Domingo, gadag resibo siya, padir man na, picture ta, kung ali picture. Nanam din ni resibo, imong kuan di, imong slot. Ay, mupalit sa sila dito, ipakita ang resibo ba? Padir, palit, gari picture. Makasiplat sa tong uban nga gasunod nga naay resibo slot humag picture mo honghong sad asam ta palit slot pa ko dito pisina lipay makalingaw ba makaingon kita Lord para imo to mahal San Vicente Ferrer imo to siyang imo diay nako di ana sa Cebu tang ako ang suod ni bulsa pero dipalit sa goy tuo mo paalkansi ko ninyo gahapon. Kaya gahapon man ako nadawat akong stipend, nipalit sa kog napo kaslats. Na 15 na kaslats. 18 mo to akong kuan, 18 to akong gisaad. Gidali din ako gahapon kay mamatay niya kog sayo. Atong madali-dali, 15 tulo na lay kuan. Kansi mo na ako. Ganay manindog ta. Mga igsoon, puno sa paglaom o paghigugma sang pito nato ang atong langitnong amahan pinaagi sa pagpangaman ni San Antonio de Padua. Moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa simbahan nga sa kanunay magkabig siya sa mga makasasala balik sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nangulo sa tibok kalibutan, nga magmatinumanon sila sa pulong sa Dios ug sa pag-alagad sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nagantos nga ilang masinati ang gugma ni Kristo diha sa atong mga maayong buhat, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa World Meeting of Families nga paghimuon sa Roma ug sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 ngadto sa 26, 2022 nga unta mahimong malampuson, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo kamumot sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong mga igsuong naguna kanato, ilabi na sa atong mga gihandom o gipamisahan karon nga matagamtam na nila ang kapuno sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. O Dios, tanawa kami nga mahigugmaon, dawata ang among mga panginahanglan nga among gituboy kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take my life, a living sacrifice, knowing it's the least that I can do. Make my life a living sacrifice.
offer all I am and give myself completely, Lord, to you. Take my life. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa among mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang sa kaslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, o Dios nga makagagahom, maingon nga ang mga gasa nga gihalad alang sa mga santos nagmatuod sa himaya sa Dios non nga gahom, sa ingon maghatag unta kini kanamo sa bunga sa kaluwasan nga gikan kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Antonio de Padua, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos dining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Antonio de Padua ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbut, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunuan-uwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo ko. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. As when the shepherd calls his sheep, they know and heed his voice. So when you call your family, Lord, we follow and rejoice. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. With joyful lips we sing to you our praise and gratitude.
Magampo kita. O Dios nga gamhanan sa tanan, pinaagi sa among paghigugma o pagsimba, itugot nga kami nga nangalawat ni ining Eucharistia, magsunod kanunay sa panigingnan ni San Antonio de Padua, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nya unsaon man nato aron mabalaan ta kanunay, sundon gyud nato ang sugo sa Ginoo. Bahala nagmag-ago ang atong lawas, pero malipayon ang atong kalag. So salamat sa nagsunod sa sugo sa Ginoo ug nagsigig palit og slat nato. Murag mahayahay gid ta ani. So ang atong total na nga halin niabot na og 7,405 slots. Pakpak. Naapay 46,595 slots na dopes nga slots. Nya tag 1,000 ni per slot basin pag mahurot ni karong buwana. Pero mura magway klaro. Pero basin sa deno, milagro day ang mga kasing-kasing sa mga tao. Kamo ba? Milagruhan mo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O salutaris Sus, Ia, Ecce